Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Bari. Pution, nindot og barog ug adunay bruskong pamayon og dili lang kay kana. Tason pud ko og height. 5'9" ang akong height, Papa Joe. Tuluming man nagigsuon og ako ang kinamagwangan. Matud pa sa mga silingan nga nakailan na mo nga swerte ko no kami nga man nagigsuon kay nindot ko mi og breeding. Dili man saba nga ikatinga, Papa Joe, kay half German man si Mama. Dito namon nakuha niya ang among maayong itsura. Pero bisan og anak si Mama og foreigner, wa niya makaila ang iyahang papa nga usa ka German. Kay mapdos pa lang si Lola, mibalik na sa Germany ang maong foreigner ug mauna ug wala na magpakita kaniya. Nabuhi ming simple, Papa Joe, ug doon na may pwesto sa merkado para sa among tinda. Mga karne ug utanon, ang among mga baligya kasagaran. Gikan rasad sa mo ang mga tinanom sa mo ang gamay nga uma sa probinsya. Actually, ang among uma tapad rapod sa among balay mao nga gikan ko sa eskwelahan. Ako ng duty ang magpamubo sa amo ang mga tanom ug mga utanon. Tulin nga nilabay ang mga katuigan ug nag-college na ko. Nikuha ko og edukasyon nga kurso o education, Papa Joe. Ug kasagaran sa ako ang mga classmates kay puros mga babae. Sa ilang tanan, dunay usa nila ang naka-attract nako sa akong atensyon. Siya, si Maria. Nibagay ang iyang naong nga ang iyang pangan, Papa Joe, nga Maria. Taas og straight kaayo og itong pagyud ang iyang buhok. Mapuwa-puwa ang mga kutis ug mublash pa ang naong kumukatawa. Taliw-tiw sad og ilong ug medyo luy ang iyang mga mata nga murag yun og si Mama Mary, Papa Joe. 16 years old lang ko niadto mga panahon na, pero determinado na ko nga panguyaban si Maria. Naanatanan ni Maria ang tanang qualifications sa kababae. Guwapa na, utukan pagyud. Wa gyud koy apan nga nakita nga tukang Maria. Dili pud tiaw ang ako nagian nga kakulba o kabalaka nga basin unya og masuko siya. Kanako kung sultian ako siya sa akong pagbati niya. Pero bisan ug sa pa kalisod ang akong nalabang ang tanan, Papa Joe, og dako na kong kalipay sa dihang finally nadungog na ako ang tamis niya nga yes. Kami na ni Maria, Papa Joe. Dihay nakalugar ming kami randuha og naglingkod mi ilawom sa dakong kahoy. Wa ko kapugong nga hapyudon ang iyang very smooth og shiny hair. Ni aluminium gyud ang kahumot sa iyang shampoo nga gigamit ug nakita ko nga gipiyong niya ang iyang mga mata ni Maria. Ug nitong higayuna, ako siyang gihagkan, Papa Joe. Igo ra nga didaitol ang ako mga ngabil sa iyahang agtang, Papa Joe. Wala ni palag si Maria sa akong paghawak sa iyahang agtang. Mao nga nipadayon ko. Inanay na ko nga gikisan ang iyang lips ug napaigking si Maria. Pero wa man lang gihapon siya mo palag ug mao nga gipadayon nako ang paghawak sa iyahang ngabil, Papa Joe. Lumoy kaayo ang mga ngabil ni Maria ug mao kadto ang ako ang first kiss. Nakita ko nga nagpiyong pa gihapon kini sa iyahang mga mata. I love you, Maria. Hunghong ko pa nga niya og nakuratan ko dihang nidungan sa siya og agas ang mga luha sa iyahang mga mata. Maria, Maria, sorry kayo ha. Matud ko pa niya. Okay lang bari uy, laban pud di ka. Tubag pa ni Maria og dayon igakus nako. Nagampo gyud ko sa Ginoo nga unta kami na ang magkadayon. Gusto nako nga siya na ang una ug katapusan nako nga hinigugma, Papa Joe. Sukad niya to, nabalita na sa campus nga official na kami nga manag-uyab ni Maria. Dagan ang nalipay kay matud pa nila nga parison kuno kaayo mi ug dagan saban na nga suya. Ang uban nga mga kani suitors ni Maria, nga mga admirers ni Maria, nasuya san. Sikat man gud siya sa mong school kay member siya sa ka dance troupe ug kakusab do na sa koy mga babae nga nagpalipad hangin nako pero wa nako gipansin.
Usa sa mga nakagusto na kong babae mao si Pinky. Nga bisag dili ko niya tagdon o di na ko siya tagdon, magpa-center of attraction gyud ni siya para matagad lang. Guwapa man sab siya. Mure na lang. Sexy sab pero di gyud na ko ikabaylo sa laing babae si Maria. O si Maria sab, nakasure ko nga ako ra gyud ang lalaki sa iyahang kinabuhi. Bisan pa og daghan ang gasigig apas kaniya. Gi-introduce nako ni Maria sa iyahang pamilya ug siya sab nakailana sa tibuok namong mga angkan. Parehong way bati nga ikasulti namo ang among isig ka pamilya ug bisan pa mga bata pa mi, nadawat na nila ang among relasyon. Lain pa nga mga katuigan na nanglabay ug nakagraduate naming duha ni Maria sa among kurso nga ug paglabay sa laing duha pa gyud ka tuig stable nami sa among trabaho. Tungod niadto, unsa pa may dugayan, nagpakasal dayon kami ni Maria ug sa adlaw sa among kasal mao ang pinakamalipayong adlaw sa akong kinabuhi. Okay naman ang among panimuyo ug nakaanak dayon mi og batang lalaki ug ginganlan namo og Barry Jr. Sa pag-abot sa among anak ni dako na sab ang amo ang gastuhasan sa among panimalay ug nakasinati nami og medyo kalisod sa among kinabuhi. Mao nga nakadesisyon ko nga mo abroad na lang. Bisan sa usa ka kontrata lang. Igo lang nga makatigom og makapuhunan og bisag unsang negosyo. Nilarga ko sa Oman, Papa Joe, giantos nako ang trabaho sa gawas taliwa sa kamingaw nako sa akong asawa ug anak. 2 years old pa lang niadto si Junior ug unang higayon nga nalayo ko sa akong pamilya. Hello Maria, nadawat na nimo ang ipadala nimo nga account? Pag-shopping unya mo ni Junior ha. Pamalit mo sa inyong mga gusto ug pangaon mo sa gawas. Ang duaan nga gusto ni JR ha o Junior, ayaw jud nagkalimti ha. Palita lang gyud na, pahala og mahal. Matud ko pa sa akong asawa diyang nakasturya na ako siya sa telepono, Papa Joe. Di ba dapat nga mag-save ta bari? Remember ha nga dili ka diha permanente. Mao bay sabot nato nga usara ka kontrata diha. Tupag pa niya diri ka nako. Nahilom ko sa nadungog nako kang Maria. Doon na magkukuy laing plano nga wa siya masayod. Niginhawa ko glawom, usa na ko isulti niya. Nga ni pirma na sab ko o laing kontrata, Papa Joe. Kuan Maria, kanang gipapirma ko laing kontrata sa among boss diri. Tulo ka tuig naman hinuon. Ako na lang sa gigrab ang opportunity kay para mas makasave pag yun taog na kong kwarta. Akong amo na amo gasto tanan sa akong exit pero dili ko sa Pilipinas makauli. Sa laing nasod ko mo exit para dali ako makabalik dayon sa Oman para sa akong laing kontrata. Wala na mo tubag si Maria og nakaila kayo ko niya, Papa Joe, wa siya makauyon sa akong gibuhat. Dili na magyud unta niya gusto nga mo extend pa ko pero unsaon man nga ginahuna man nako nga mas importante ang kwarta labi na sa kalisod sa Pilipinas. Giyunan nako ang para sa among future. Nakasabot naman sad na dugay si Maria pero nakabantay nako nga murag tagsa na lang siya mo communicate nako. Iyang rason nga hinay ang internet ngadto sa amuha og putol-putol kuno ug ang iyang cellphone sab perming Y signal. Matud pa niya nga magwala-wala kuno. Sige tiguman na lang ng load nimo. Additional sa imong savings, matud pa ni Maria. Nasayod ko nga doon na siya laing ipasabot. Double meaning ka to, Papa Joe. Pero wa na lang na ako panumbalinga. Pero paglabay sa pipila ka semana, cannot be reached na ang iyang cellphone. Ug offline na sab ang iyang messenger sa Facebook. Wa na siya post-post sa iyang FB. Klaro kayo nga wa na niya gi-open ang iyang account. Dako na kayo ang kabalaka sa akong asawa o anak labi na nga silang duha lang sa balay. Ako din gitawgan ng akong pamilya o iyang pamilya sa Pilipinas. Pero matod pa nila nga okay ra kuno sila si Maria o si JR. Unong kabuan na lang nahabilin sa akong ikaduhang kontrata nga gipirmahan diyang doon ako'y nadawat nga email gikan sa isuon ni Maria. Matod pa nga pwede pa ko nga makauli dayon sa Pilipinas o kung pwede kuno nga di na ko ipahibaw kang Maria ang eksaktong pizza sa kuang paguli. Gikulbaan na kaayo ko unsa kay nahitabo. Doon na kay lain laki si Maria or doon na ba kay daotang nahitabo sa akong asawa o anak?
Nanangin ko sa kong boss og diha dayon nga giandam nako og sayo ang nga pagbalik sa Pilipinas. Muwan kadto sa Oktubre ni landing sa Mactan International Airport ang eroplano nga akong gisakyan. Nakapahiyom ko sa mga Christmas decoration sa airport. Sakto, bear naman di ay ug nagsingabot na ang Pasko ug hapit na 5 ka tuig na sab nga wa ko makatunob sa yuta nga akong natawhan. Nagpakyaw nako og taxi sa airport ug nagpahatod sa among bahay. Bisan pa sa kabalaka nga puno sa kakulba sa posible na kong maabtan sa among panimalay, pero nagdalang gyapon ko og daghang pasalubong labi na para sa akong asawa. Dako gyapon ko pagtuog pagsalig sa akong asawa. Sayod ko nga dili niya bulingan ang akong pagkatao. Mahal namo ang usag-usa og nag-overreact lang siguro ang iyahang sister. Mao nga gipapauli ko niya sayo. Doon na sa ko'y pagduda nga si Maria ang nagsugo niya para makasigurado nga mauli gyud ko og dili na mo pirma pa og laing kontrata. Excited ako nga ninaog sa taxi diyang nakaabot nako sa Mumbai ni Maria. Medyo mingaw pa og ngit-ngit niya tong orasa kay mao pay pagsidlak sa adlaw. Kadlawon man gud ko naabot sa airport mga alas 5 pa sa buntag. Diyang naabot ko sa mua. Gituktok na ako ang among pultahan o gawa madugay ni abli kini. Dili si Maria ang akong nakita. Usa ka taason nga lalaki nga naa sa hingkod na pangidaron. Hitsuraan og moreno pero niwangon nga pagkalalaki. Kinsa ka? Pangutana pa nako sa lalaki. Nitubag pa nga pinainsulto ang lalaki nga ikaw nga nang disturbo diri nga tugbi diri nya may gana pa ka mangutana og kinsa ko? Halata nga nalimungawan pa ang maong lalaki. Padung na kumuulbo din dunay tingog nga ako nadungog sud sa balay. Han, kinsa na? Tingog ni Maria ang ako nadungog, Papa Joe. Wa na'y daghang pangutana, kalit kayo akong kumo nga nakasukmag sa papangig sa maong lalaki ug nasukamot na lalaki ug hapit na tumba sa sahog. Dali nga nakaduol si Maria ug nisyagit diyang nakita ang lalaki nga natumba sa akong pagsukmag niini. Pero mas nangluspat siya diyang nasayra niya kung kinsa ang nisukmag sa maong lalaki. Mga animal mo, patyon ta mo. Ikaw lakiha ka, iapite ka. Hasta ka Maria. Singgit ko pa nga kasigi kong patid sa lalaki nga naligid sa sahog. Sakto na please Barry, maluoy ka, sakto na. Matud pa ni Maria, diri ka nako nga naghilak, Papa Joe. Unsay sakto? Naluoy ka sa imong laki? Mas malabihon nimo siya? Nagtuo ka nga di nako iapil? Ha? Di ka iapil? Nako pa nga nagpangusmo sa kasuko samtang nagpadung nako niya. Si Maria ang akong isunod, Papa Joe. Pero napahunong ko diyang niduol ka nako o dihang nagkaduol nako niya, Papa Joe. Way pagkahupas ang kagwapa ni Maria, bisan pa og klaro nga nanambok kini, pero ang di kalimod sa akong pananaw ang iyang tiyan nga klaro kaayo nga nagsabak kini, Papa Joe. Mabdos ang akong asawa. Nihuot ang akong dughan ug nagtagbo ang among pananaw duha ni Maria. Puno sa kayugot ang akong dughan. Mao di ay nga di na siya mo kontak na akong pirmi. Way signal nga doon naman di siya laing lalaki nga gipapuyo sa mua pa yung mismong panimay, Papa Joe, nga gipatukod. Nakahila ko sa tumang kalagot, Papa Joe, nihagulhol ko og nibako. Unya ang lalaki ni Maria, hinay nga nibangon og niduol kang Maria og gigunitan sa lalaki ang ampagan ni Maria. Unya maoy ni atubang nako. Ayaw lang pasakitis Maria. Ako na lang patya. Matod pa sa lalaki diri nako. Oh, gusto kayo nako siyang patyon. Gamay na lang yun ang kuwang. Mao nga samtang nakapugong pa ko sa akong kagalingon, sa di pa ko mahimong kriminal, ako siyang gitubag. Hawa namong duha sa akong atubangan karon dayon. Di na ko gusto nga makita pa ninyo. Kamong duha, matod ko pa. Naghilak si Maria nga nangayag pasaylo nako. Pasaylo ako, Bari. Wala ko tuyuan nga makasa nimo. Pasaylo ako. Layas ug ayaw na pagdao bisag unsang gamit gawas lang sa imong sapot. Syagit ko pa nga tukang Maria.
Nilakaw si Maria nga buktong sapot lang niya ang dala og wa na ko tagai og higayon nga makadala og butang nga ako ang napundar. Ultimo cellphone niya, wa na ko gihatag niya. Labaw na, wa siya'y kwarta nga nadala, Papa Joe. Wala na si Maria sa mong panimay. Naginusara ko nga nagtunggok nga di makatuo sa mga pangitabo. Lisod dawaton. Kinsay magtuo nga ang malipayon ug almost perfect no panimuyo ni Maria. Mauli lang sa wala. Diyang gikasalmi ni Maria, happy kaayo ko. Nagtuo ko nga swerte na kaayo ko niya. Blessed ko nga gihatagan ko kasawa nga gwapa ug buutan pa. Pero wala na, Papa Joe. Pagkaugma, sayo nga niabot si Mama o Papa da ang among anak ni Maria nga si JR. Matod pa nila nga gikuha nila sa amo ang bata, diyang na-confirm nila nga nanglaki si Maria. Wapot sila, baka ako og sumbong nako sa kahadlok nga unsa palay buhaton nako sa gawas sa nasod. Sa sobrang kasuko nako, wa nako mabuhat nga gakson man lang si JR. Di na pug ko maistorya tarong nila ni Mama ug Papa. Maong gidala nilag balik sa JR sa ilaha. Kuhaon lang ko na nako ang akong anak og ready nako. O medyo okay na ang akong gibati. Pagkagabi nilakaw ko sa amoa. Nangita ko kaimnan o gusto ko nga maghubog, Papa Joe. Gidala ko sa akong mga tiil sa usa ka sikat kayo nga bar sa among lugar. Ni-order ko 5 ka botilyang beer pero tungod lagi kay di ko anad mo inom. Wa pa'y 30 minutos, nalipong na ko. Wa naging ako mabantayi nga doon na mga tao nga naglingkod sa kong atbang. Sa akong lamisa, Papa Joe. Gidiyong ko ang akong mga mata kay mga babae sila o usa nila pamilyar na ako. Kaila na ako siya. Diyang college pa mi, Papa Joe. Huy, bari, nagkon sa mga diniuy. Ano na ginusara mga kataon na rin nga naginom? Asas Maria? Pangutana pa ni Pinky na ako, Papa Joe. Wala na, di bali naglaing bay. Tubag pa na ako niya nga nakapahiyom pero ang akong mga mata puno sa kaguol. Way sud ug blanco ang kasing-kasing ug utok. Di katawa si Pinky kay nagjoke-joke pa kuno ko. Di siya makatuo nga nagbuwag namin ni Maria. Di siya makatuo nga makabuhat si Maria sa pagluib kanako. Taon-taon nag-iyahay nagpanlakaw ang mga amiga ni Pinky. Hangtod nga kami na lang ang nahabilin. Pandayon mig-inom sa mong order nga beer. Hangtod nga groggy na kay ko. Ug nagsige na kong katawa, Papa Joe. Baliwala na ganin nako nga halos mapasabak na si Pinky nako. Ug ako sab, game kaayo ko nga nagkakusga ko sa iyang hawak. Gidala ko ni Pinky so sa ka VIP room nga kamilang duha ug dito marag nahuwasan ko gamay. Nilingkod ko sa layo ni Pinky ug nanghupaw. Hay, di pagyud ko makatuo nga nabuhat ni Maria nimo pagpangabit. Matod pa ni Pinky. Pues, tuod na lang. Mabdus na gani. Dako nagdiyan. Pagkabot na ako gikan sa abroad, sus, motoy ko nakitaan. Tubag pa na ako niya nga halos makahilak sa kaguol o kahubog, Papa Joe. Nibalik na sab sa kupanumduman ang gibuhat nga pagkababoy ni Maria o pagbaboy ni Maria sa akong pagkatao. Dali nga ni Duol si Pinky nako giaphuap niya ang akong likod. Unya, pagkahuman niya tubang nako nitutok sa akong mga mata. Pamilyar ang iyang tinutukan nako diyang college pa mi. Ug nakibaw ko nga patay kaayo siya nako, Papa Joe. Doon na pa'y laing babae bari. Dili lang si Maria ang isda sa dagat. Matud pa ni Pinky, unya hawk dayon siya sa ko ang ngabil, Papa Joe. Maglima na pud katuig nga wag ko makalapa og karnero, Papa Joe. Minghoy na kayong leon. Hinungdan nga diyang gitukmod ko ni Pinky sa taas kayo nga sofa. Wa na ko makalikay sa iyang gustong buhaton nako. Nakamata na lang ko nga init na ang adlaw. Ug nidapat sa ko ang naong, Papa Joe. Napugwat ko diyang naong sa kong anak nga si JR ang ako nakita nga nagapong nako. Sure ko nga naa nako sa akong kwarto pero giunsa kaha nako pag-uli. Last na kong ninunduman, kauban ako si Pinky sa miaging gabi ug dunay nahitabo namo. Sayod ko nga sayop ang akong gibuhat tungod kay minyo ko.
Pero asa man ang akong asawa? Di ba tuwa siya sa laing mga kamot? Mas maayo pa noon kinakabaos na ko niya. Kalit nga ni Abli ang pultahan sa akong kwarto si mama ang nisod. Nakasabot mi nimo bari sa imong gibati karon. Pero unta di nimo pasagdan imong anak. Matud pa ni mama nako. Human niya gipagawa sa kwarto si JR. Niuli si mama sa iyang bahay nga dala lang gihapon si JR. Naginusara na bugo sa mua. Pero totoo doon ay nanuktok sa gawas. Og dako na kong kakurat diyang nakita ko si Pinky. Sa kahadlok na ako nga doon ay laing makita nga silingan na mo gipasud na yun na ako siya sa bahay o gilak ang pultahan. Nakunsa magadiri Pinky? Unsaon lang og nay makita nimo nga silingan na mo? Abi pa lang nga gitubangan akong gibuhat ni Maria nako. Matud ko pa nga to niya. So what? Basta doon ay babae nga mo diri automatic na di ay nga uyab nimo. Wa man tay relasyon di ba bari? Friends naman ta. Friends with benefits. Tupag pa ni Pinky nga nikakusdayon nako sa akong hawak og ni kiss sa ako ang lips. Gitukpon na ako si Pinky. Paghilom gani dia Pinky. Katong nahitabo nato, bunga lang to sa kahubog. Mo nga kalimti na lang to. Matud pa nako nga pinasingka pa Papa Joe. Dili pwede oy. Dugay na ko nangandoy nimo nga maako ka. College pa lang ta pero wa man lang ko nimo tagda. Karon nga nakasugat na ta, nga wa na kay asawa, di na ti kabuhian bari. Tupag pa niya Papa Joe. Nahunong ko sa kung paghingilin niya. Giluiban ko ni Maria. Gibiyaan ako. Wa na ko'y asawa. Sakto rasab nga maglingaw-lingaw ko eh. O kini si Pinky, siguro, hugs langit siguro ni para mo'y muhupay sa akong kasing-kasing nga samaran. O sa liyong way lingaw. Wa na ko kabalibad yan ni duol na sab si Pinky na ako gihagka ng ako mga ngabil. Nahitabo na sab ang laing hugna sa nilapaay, sa leon o karnero. Humanian to nausban o nausban pagyud sa mga daghan nga murag normal na lang Papa Joe. Kanamong duha ni Pinky. Pirmi na lang mi magstay at home. Murag naka-quarantine pirmi. Pareho ming duha nga nakaibaw nga sayop pero unsaon man nga nabuang nami sa sayop nga among gihimo Papa Joe. Actually, dili lang si Pinky ang akong babae nga ka-fling. Naghan pa lain. Lain-lain lang na si Janet, na si Mila, na si Marivic, o ang uban pa gani, nakalimot na gani ko sa ilang mga pangan. Mga one-night stand magud ang kasagaran. Mao nga, unsa pay rason nga, hinumduman pa na ako ang ilang mga pangan. Bisan, kinsa na lang ang babae ang akong gidala sa motel pero bisag usa nila, way usa nga nakatambal sa kasakit sa kong dughan. Ambot ba? Di mangyud mawa si Maria sa akong unahuna. Dili mangyud nako siya makalimtan labi na nga ang iyang pagtunto diri kanako. Ug tungod nini, nagpahubog ko sa kiliran sa mga lalayng babae ug napasagdan nako nga akong kagalingon ug labaw sa tanan, napasagdan nako ang akong anak nga si Junior. Gubot ang akong unahuna diyang kalit nga niabot si mama kauban si Junior. Nakita nilang duha sa ilahang mga mata ang akong purma nga naghigda sa sahog sa among sala. Sa sobrang kahubog, wa na ko kaabot sa kwarto og nidiritson lang ko og ligid sa sahog. Naunsa naman taong kabari, uy, gupo naman lang yun rin nimo ang imuhang kinabuhi dong. Basi nakalimot ka nga naa kay anak, gipasagdan lang nimo sa JR, uy. Yaw-yaw pa ni mama nako. Ma, wa ka masayod sa ko ang gibati ron. Kahilakon pa ko nga nitubag niya. O lagi, siguro di na ako matugkad ang imong kaguol karon. Nakasabot ko sa imong gibati. Pero unsaon naman lang ang imong anak? Masayod ka ba sa iyahang gibati sab? Gibiyaan na gani siya siyang mama nga murag wa po siya papa. Anak, maluoy ka tarungan ng imong kinabuhi oy. Para lang sa imong anak ka si Junior. Dagan pa kay gisulti si mama nako. Yaw-yaw dang sermon o wa na ko nitubag. Kunuhay nagpabungol-bungol ko pero ang tinudanay nidot sa kong bukog o sa kong kasing-kasing ang iyahang mga gipanulti. Murag ikumot ang akong kasing-kasing diyang kalit nga nihilak si Junior. Gikakos dayon siya ni mama
o giamaman. Tungod sa sobrang kalagot nako sa inahan, naapil siya sa akong kasuko. Para di mahalata ang akong paghilak, dali ko nga nisud sa akong kwarto o dito ko nihilak og taman. Gipagawas nako ang tanan akong kasubo, kaguol o kaparutan, Papa Joe. Samtang namahid ko sa luha. Dungan sa akong pagbakho, nakahukom ko nga usbo na nako ang akong kinabuhi. Tarungon na nako, dili pa man siguro uwahi ang tanan para sa akong anak, Papa Joe. Usa ka bahin sa akong pagbag-o mao ang papang-apply nako og trabaho. Lisensyado ko o nga maestro mong nagsugod ko pang-apply sa mga pampubliko nga tunghaan. Nadawat man tinuod ko pero gi-assign po ko sa pinakaliblib nga sitio sa bukid nga bahin nga wa gani ko'y o di gani maagian og sakyanan, motora o habal-habal ang gamit nga transportasyon dito. Gidawat na lang pud nako bisan og layo, mas maayo hinuon para malayo ko sa sibilisasyon. Basin pa di ay og dito nako malimtan ang akong problema, Papa Joe. Doon na nakaandam na akong puy-anan tapad ra pud sa eskwelahan nga akong tudluan. Human ako napahimuta nga akong mga gamit ni gawas ko og nakaglakaw-lakaw sa palibot. Presko kayo ang hangin nga murag wa gyud masaguli og gamayng polusyon, Papa Joe. Kasagaran sa mga balay gagmay og hinimo lang sa light materials, mga nipa ug kawayan. Puros mga green nga tanom ug mga kahoy ug mga buwak nga ug mga farms lang sa mga utanon ang akong malantawan. Nakaginawa ko gaan kaayo. Nindot ang akong pamati ug mingaw ug peaceful kaayo ang mga lugar. Ug sigurado ko nga dako kining matabang nako ang palibot para makalimot ko sa tanto na kong lakaw-lakaw, Papa Joe, nakagig og farm ug sa kilid dunay kawayan nga lantay. Nilingkod ko para makapahuway ug tungod kay wala ko'y nakita bisag usang tao sa palibot, nihigda ko sa lantay hangtod nga wa na ko masayod nga nakatuog di ay ko, Papa Joe. Usa ka hamtong nga lalaki ang nipikpik sa kong abaga ug nakamata ko nga medyo ngit-ngit na. Hapit na di ay mo gabii ug diyang nasayod ang lalaki nga ako ang bago nga teacher sa ilang lugar. Very friendly kaayo kini ug iya kong gihatod sa akong gipuy-an. Pila ka minutos na kong nagigda-higda sa akong katri pero di magyud hinuon ko makatug. Gibati ko kagutom pero wa man sa ko'y gana nga magluto. Hinuon nakahukom ko nga mogawas sa akong gipuy-an para magpahangin sa gawas. Lingin kayo ang dakong buwan nga mao'y bugtong nga nagsuga sa gawas. Taud-taud nakadungog kog dunay buaga sa tubig. Gisubay nako kung asa kinigikan og dito pa nako nadiskubrian nga duna day gamay nga spring o tubig nga nagbuwagas ug naa sa tunga gamay nga lake, Papa Joe. Naa sa likod sa eskwelahan. Di ko makatuo sa kamingaw sa mong lugar ug sa kalit lang nituo na sab ang akong mga luha ug nahinumdum ko kang Maria na usab ug sa nahitabo sa mong pamilya. Nahunong lang ko sa akong paghilak diyan doon ako'y mga tunob nga nadunggan. Kalit ko na kuyawan og tinuod friendly o accommodating ang mga tao sa mong lugar pero what if dunay wakwak or abat dito, Papa Joe, o di pagkaha multo sa mong lugar. Nang limbawt og samot ang akong balahibo diyang doon ako'y nakita nga anino. Sa akong kahadlok nitago ko nagpasalipod sa kahoy. Pero ang anino inanay nga nigawas og nakita ko ang usa ka tawo. Usa ka babae nga gamayon ang panglawas, lapas abaga ang buhok ug medyo kulungon. Dili maklaro ang iyang naong. Gusto na nakong mudagan paingon sa akong gipuy-an pero napahunong ko diyang nakita kong gihubo sa babae ang iyang sapot ug dayon ubog sa tubig. Padayon sa paglangoy-langoy ang babae samtang nagkanta-kanta pa kini. Wa ko'y nasabtan siyang kanta ug dili sab kaayo nindot ug tingog. Sintonado pa gani pero tungod kay nakuryoso ko, padayon ko sa paglili niya. Humanaw kaligo among babae ug nikawas na kini sa tubig ug tagsa-tagsa nga gipangsulob ang iyang sapot. Pero humana, nakita na nako ang tibuok niya nga hubo nga lawas.
Slender ang lawas sa babae pero dunay saktong curve. Gamay kayog hawak. Ug sa kalit lang murag nakabantay kini nga dunay nagtan-aw niya. Kalit nga lilingi. Sako ang nahimutangan. Sayang gibuhat nadagagad sa buwan ang iyang naong ug naklaro ang sobrang kagwapa sa among babae. Morena, kulot ug buhok. Balingkinitan ang lawas ug murabag kanabang artista sa Hollywood nga African-American Papa Joe. Sa kahadlok nako nga makit-an ko sa mong babae nga nanglili niya samtang hubo nga naligo sa sapa ni dagan ko kusog kayo paingon sa akong gipuy-an. Nakamata ko niya ng pagkaugma nga gaan kaayo nga akong pamati pagkanindot sa kundamgo sa miaging gabi. First day of school, high school ang ako gitudluan ug ako ang class advisor sa 4th year high school. Nag-enjoy ko sa paghimamat nako sa isig ka maestro ug maestra hangtod na sa ako mga estudyante. Hapit ko mahug sa akong gilingkuran diyang usa ka estudyante ang disud sa akong klase. Usa ka gamayong mga babae nga murag African American ang naong. Kinky ug buhok, gwapa kayo ang naong. Siya si Rena. Ang ako ang estudyante ug sigurado ko nga siya ang babae sa sapa nga nakita nako sa akong damgo. Walay bisag unsang kolorete sa iyang naong gibutang si Rena. Suot ang school uniform pero para nako niya itong higayuna. Siya ang pinakagwapang babae nga nakita nako sa akong tibuok kinabuhi. Usa ka semana nilabay ni ugdo na ang ako ang mga bulingon nga nagpangita nako og labandera. Nasyak pa ko diyang si Rena ang niabot para mo'y mulabas akong sinina. Gitaguan lang nako ang ako mga excited nga o ako pagka-excited nga nakita niya. Patay malisya ko nga nakigistorya kang Rena. Nga muralag wala lang. Maayo kay wa ka mabordery Rena. Pangutan ko pa niya samtang nagatang ko niya nga nagkuso-kuso sa akong sinina. Wala man sir. Ganahan ko diri kay mingaw ug way samong. Mga butan pa mga tao diri di pa dito sa among gikanan nga lugar ni mama. Tubag pa niya. You mean dili ka taga diri? Don't tell me nga African American imong papa. Matod ko pa. Ni pahiyom si Rina nga nakapasamot sa iyang ka-cute. Si aw kayo ka sir oy. Dili oy. Daga Bunto Cordillera gyud mi. Akong papa ang igurot na minyo ni mama nga taga Dinisad. 5 years old pa lang ko diyang namalhin puyo diri. Tubag pa ni Rina Papa Joe. That answers my question di ay. Mo day nga lahi ang iyang panagway. Doon na siya ay dugong igurot. Actually kamayong niya ang Hollywood actress nga si Zendaya. Katubang leading lady sa bagong Spider-Man Papa Joe. Pareho po siya glawas ug barog. By the way, Rena, doon na nagyud siguro kay boyfriend no? Pangutana ko pa niya. Ha? Wala pa sir oy. Study first ako. Kay doon na po ko'y pangandoy sa akong kinabuhi. Tubag pa niya Papa Joe. Sukat niya to nagkasuod namin ni Rena. Og nisamot ang akong gusto niya. Kada Sabado siya mo labas akong mga sinina. Og doon ay time nga mutabang pa ko niya kuso-kuso. Iniguman niyang laba, andaman pud nako siya og snack, unya pakapinan pa nako og ang iyahang bayad sa paglaba. 3 months na ko nga nagtudlo sa mong lugar nila ni Rena. 3 months na ko nga gitaguan nako nga ako ang gusto niya. Usa ka adlaw na uwa na ko makaantos. Adlaw nga Sabado og mao toy schedule nga manlabas si Rena. Naghimo kog love letter niya og lisod nako og isud nako sa akong bulsa. Sa akong bulingon nga polo. Nakaibaw ko nga doon na siya gitaguan nga pagbati nako si Rena. Makabasa kayo ko og feelings sa kababae Papa Joe. Wa ko makasabot sa iyang gipakitang reaksyon. Lahi niya itong adlaw. Hiluming duha. Wa ko nagpaduol niya hangtod nga nahuman siya og laba. Wa na siya nagdugay, niulit dayon og nakasmile. Naon sa kaha siya, pangutana ko pa sa akong kagalingon Papa Joe. Pagtanaw na ko sa akong uniform nga polo nga bagong giplansya ni Rena, doon ay papel sa bulsa ni Ili. Suwat ni Rena Papa Joe nga nagkanayon nga, Sir Barry, I love you too. Unya, doon na pa'y nakadrawing nga heart o smiley nga nakasuwat sa papel. Lunes sa buntag, excited kayo ko nga moadtog eskwelahan. Mura pa kong bagong naulitaw.
Sayo kay ko nga nisuod sa kong classroom, unya pag-abot ni Rena mura ko gibayaw sa kalipay. Gusto na kaayo nako siyang gakson, labi na sa pagsimple po siya nga mutanaw nako og mo smile. Syempre, di pwede magpalata, labi na nga to sa ko ang mga co-teacher. Dihang nakalugar kog duol niya, ako siyang giingnan nga magkita mi sa sapa o niyang gabi. Ug tuod man, mga alas 8 sa gabi nilakaw nako paingon sa sapa para magkita mi ni Rena. Mas nauna ko niya, so nilingkod ko sa dakong bato samtang nagpaabot niya. Taod-taod niabot si Rena nga nagkimikimi nga mura pa og mauwaw Papa Joe. Sir Barry ba? Basinog na makita nato diri ba? Matod pa niya. Ay kabalaka oy, way makita nato, tubag ko pa. Andugay na akong gipungan nga gibati. Nigawas na niya to gabi una Papa Joe. Giduol dayon ako siya o gigakus o gihagkan nako siya mga ngabil pero gitukmod ko ni Rina. Sir, ganun mga hawk man ka? Inosente pang pangutana ug niya pa nga nagpasamot lang sa akong ka-excited niya. Nibalik ko sa akong gibuhat o gihagkan nako ang iyang naong nga halatang wapay kamuwang-muwang sa mga ingon ni ining buhata. Ug diyang nakabantay ko nga wa na mo palag si Rena, ako ring gihukas ang akong t-shirt ug ni aksyon na pugkog-hubo sa iyang sapot. Pero gitukmod na sab ko niya ug niatras pa gyud si Rena palayo nako. Sir, hinahinay lang. Dili pa ko ready sa mga ingon-an ng buhata. Ug usa pa, di ba may asawa naman ka? Matod pa ni Rena nga mao'y nakapakaging nako Papa Joe. Dugay naming buwag uy. Namagay siya laing bana o ganak. Sa tinod lang Rena, ikaw ang rason nga makaingon ko sa akong kagalingon nga makamove on ako. Tungod nimo nakalimot ko sa akong kapakyasan o gugma. Unang kita plan nako nimo nasayod ko nga ikaw na. I love you Rena. Love kay tika. Tupag ko pa. Love man puti ka sir. Mubo pa niya nga tubag Papa Joe. Bari na lang uy. Ayaw lang pag sir na ako. O di ba ka babes or darling? Pili lang kung sa nga endearments good. Pa-joke pa na ako niya para mawa ang iyang kabalaka. Mauwaw ko sir uy. Siguro o kitang duha tawgon ti kag bari. Matod pa niya. Gigakos na ako si Rena o gihagka ng iyang agtang. Pila ka minutos mi nga nagtapad nga naglingkod sa bato nga naka-holding hands. Malipayon min duha nga nagstoryaanay og bisag unsa na lang. Human na nangin na siya nga mopauli. Sukan niya to malipayon mi sa among sekretong relasyon. Kung naami sa daghang tao, casual lang ang among treatment sa sagusa, labi na sa tubangan sa iyahang mga classmate o mga maestra. Usa ka gabi niya na nagsabot mi nga mag-abot na sa mga alas 8 sa gabi. Naabtan ako nga naglingkod si Rena sa bato, diha nga niabot ko og dali ko siya nga gikagus o gihagkan. Ambot ba nga uhaw magyud kaayo ko sa mga ingon-ani nga yugto namo ni Rena. Kanang kami ran duha. Sa hapit duha ka buwan namong relasyon, nakat-on na siya og mubaws og hawak nako Papa Joe. Nasayod ko nga dipot sayon sa part ni Rena sa paglikay sa tentasyon. Dili na ko siya pugson kung mubalibad siya. Dili pa siya ready. Nga ihatag ang iyang kaugalingon og nirespeto lang sa ko. Pero lahi ang aura niya itong gabi una. Tungod kay dihang gitagsa-tagsa na kog tangtang ang butones sa iyang blouse, wala na mo react si Rena. Hangtod nga dito sa ibabaw sa dakong bato, nahitabo ang unang paglapa sa leon ngadto sa karnero. Sukat sa nahitabo nitong gabi una, nasundan pa og makadaghan. Saksi ang sapa, ang tubig nga nagbuwagas gikan sa spring. Ang mga kakahuyan o kabuwakan sa mga gisawan duha ni Rena. 5 ka buwan na ang among relasyon dihang dunay nahitabo nga wa na mo damha. Nagsabak si Rena Papa Joe. Nagilak siya sa kakuyaw o kabalaka pero akong gi-assure niya nga di na ko siya pasagdan. Gihapuap na ko ang iyang buko-buko para mo kalma lang. Karon nga iniguli nimo mukuyog ko nimo sa inyo. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan Rena. Ayaw paghilak. Okay? Matod ko pa niya. Nahadlok ko bari basin og mapatay ko ni Papa. Ug mas labaw ko nga mahadlok para nimo. Basin og tabangan ka nila dinhi. Kibaw ra ba sila nga minyo ka? Mas maayo pa siguro nga mohawa na lang ka dinhi. Ako na'y bahala sa kong kagalingon. Samtang mapay nasayod, palayo na lang sa among lugar bari. Padayon pa ni Rena samtang way undang sa paghilak.
Di lagi ti kabiyaan. Atubangon ako ni. Bisan pagsikin sa pana sila diha. Makadawat na lagi na sila si Papa ni mo. Matud ko pa, Papa Joe. Naghilak na nagako si Reyna nako. Samtang ako nagwapuwap siyang likod. Ingon niya to na ang nagtuhan siyang amahan nga isog kayo nga nagpadung sa mga nimutangan. Wa kay sa mga hayop lakiya ka. Gitukob ni mo akong anak nga kabata pa na. Pareho raman na siguro edad. Pareho raman siguro tag edad. Nganong imo raman ta ng anak. Nya, ang ako ba yung anak imo gitukob? Matod pa sa amahan ni Reyna. Isog kayo yung papa nga doon na payda nga pinuti nga nagdaling ni paduol namo. Pero doon ay laing tao nga ni Ali siyang amahan, ang mama ni Reyna, nga naghilaksap o hugot nga nagunit sa bukton sa iyahang papa. Buhi ko, patiyon ko nito hana. Isog pa nga singhag niya sa iyahang asawa, pero hugot nga nigakos ang mama ni Reyna ngadto niya. Dito na ni paduol si Reyna sa iyang mga ginikanan og niluhod. Pasaylo ako ninyo, mahal na mo ang usag-usa. Mahal ko si Sir Barry, ug di ko niya pasagdan. Mabdos na ko, ug mga mahan siya sa among gisabak. Matud pa ni Reyna nga to siya mga ginikanan. Gikakos na ako si Reyna ug padayon nga nagluhod. Nagluhob sa ko nga nangayag pasaylo sa mga ginikanan. Unsaon niya pagbuhat niya ng gipanulti diha niya nimo, nga kadakong minyo ang lalaki ha? Dili ka niya mapakaslan, Reyna. Matud pa sa iyang papa. Ako na nagpakiluoy siyang amahan. Sir, wala na mi sa akong asawa. Dugay na. Naa siya laing pamilya ug mahal na ako ang imong anak ug barugan nako tanan ni tabo niya. Ako ang amahan sing gisabak ug angay lang nga ako ang mga amahan. Di na ko siya pasagdan. Matud ko pa. Pero wa maminaw ang amahan ni Reyna. Kung tinuod kang lalaki, ayaw mi ilunang sa kauwaw diri sa maong lugar namo. Maluoy ka. Lalaki palayo din ni samtang wa pay kasayuran ang tibok baryo sa gibuhat nimo sa among minor de edad nga anak. Maluoy ka, palayo. Naghilap na sad sa kalagot ang amahan ni Reyna. Hangtod ang iyang inahan, naghilak nga nihangyo na ako nga magpalayo na sab ko. Matod pa nila nga ugma dayon, musumbong sila sa prinsipal kundi ko mulayas sa amuang lugar. Wala ko'y nahimo, Papa Joe. Magunsa na malang. Kundi na ko makatudlo o mawadan kong lisensya. Magunsa naman lang si JR. Magunsa naman lang si Reyna o among umaabot nga anak. Kung wa naon niya ko'y trabaho. Buhaton ko ang gusto siyang kinikanan, magpalayo ko pero temporaryo lang. Gisaad ko sa kagalingon nga tarungon na ko ang kinabuhi, unya balikan ako si Reyna o ang among anak. Human ko nakapanangin sa eskwelahan pagkaugma dayon ni biya ko sa lugar nila ni Reyna. Wa na kami mag-istoryanay pa. Wa ko makapanangit niya pero kay baon ako nga nakasabot siya. Nadawat na ko og laing eskwelahan sa syudad. Nagtudlo na ko og laing eskwelahan pero mura kong patayng puhi na balaka nga to kang Reyna. Gimingaw ko niya og dunay mga time nga hapit na kayo kong matintal nga mubalik sa ilaha o itaban nako siya. Pila pa kaadlaw ng labay dako na ang akong kakurat. Diyang usa kaadlaw niya na dito nga og kalit si Reyna sa akong bahay sa syudad. Kauban niya ang ako ang co-teacher nga mo'y nasayod sa ako ang address. Nakadawat na kuno ang iyang amahan og dili na kini supak sa among relasyon. Naghilak ko nga gigakos ni Reyna, Papa Joe. Di na gyud ta magbuwag, Reyna. Di na ko musugot nga malayo pa ka nako. Ikaw og ang atong umaabot nga anak. Matud pa nako niya. Ang lain pa nako dakong gikalipay mao si JR. Nagiginahan kayo ni Reyna. Mura lang sila og managigsuon pero nasyako diyang mama na ang gitawag ni JR nga tukang Reyna, Papa Joe. Silang duha ni JR ang mahabilin sa balay kung mo-duty ko sa eskwelahan. Wala ko damaha nga maka-experience pa ko usama ni ini ka-excited every time ko nga muli sa balay nga kompleto ang akong mahal sa kinabuhi. Gisugdan na usab nako og file ang annulment namo ni Maria and hopefully ma-approve para mapakaslan nako si Reyna. Pagpahuman og anak ni Reyna, ako siyang gipabalik og eskwela. Sa pagkakaroon, third year college na siya sa kurso nga nursing. Napasaylo na usab ko o napasaylo na sab nako si Maria nga malipayon na sa iyahang pamilya. Matud pa ni Reyna nga ang pagpasaylo mo ay yawi para makasud sa pagpuyo nga malinawon. Kitang
tanan dinis kalibutan puros makasala. Kitang tanan nagkinahanglan og pagpasaylo. Kung ang Dios nakahimong pagpasaylo kita pagkaha nga tao lamang.